Mga Salmo 7. O Ginoo nga akong Dios, kanimo ako modangup aron imong panalipdan. Luwas sa ako og ilikay sa naglutos kanako, kay tingali unyag, ila akong guyuron og kunis-kunison, sama sa himuunsaw sa kaliyon, og walay makaluwas kanako. O Ginoo nga akong Dios, kung nakasala man ako, kung gibaslan kong magdautan ang maayong ginuhatan sa akong higala, ug sa walay katarungan gidaog-daog ko ang akong kaaway, nan ipagukod ako ug ipadakop kanila aron patyon og biyaang magbuyod sa yuta. Sa imong kasuko panimasli, o Ginoo, ang kapintas sa akong mga kaaway. Lihok na, o Diyos ko, o tabangi ako. Kay kaangayan man ang imong gipangita. Busa tiguma ang tanang katawhan libot kanimo, o gikan sa imong trono sa langit, harii sila. Ikaw, o Ginoo, ang maghuhukom sa tanang katawhan. Ipakanaog ang imong hukom dapig kanako, o Ginoo, sumala sa akong pagkamatarong o sa akong kaligdong. Kuno nga ang binuhatan sa mga taong dautan, o gantihi ang mga maayo, kay Diyos ka nga matarong, o nasayod sa hunahuna o sa tinguha sa mga tao. Ang Diyos akong tigpanalipod, luwason niya ang mga matarong, ang Diyos matarong nga maghuhukom, o kanunay nagsilot sa mga dautan. Kung ang mga tao dili maghinulsol, bairon sa Diyos ang iyang espada, ang pana niya iyang giandam o gibingat, giandam na niya ang iyang mga hinagiban nga lantip kaayo, ang nagdilaab nga udyong iya nang gitaod sa iyang pana. Ang taong dautan naghunahunag dautan, naglaraw o kasamok o nagsultig mga bakak. Nagkalot siya gahong apan siya hinuoy na unay pagkahulog. Maunay siya sa iyang kadautan o may agom sa iyang kabangis. Pasalamatan ko ang Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong, awitan ko mga pagdaig ang ngalan sa Ginoo nga labing halangdon.